Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo kang gugma sa Dios kang panagiusa sa Espiritu Santo manaaga ninyo. Maigsoon nga armandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Tanan, nag-umpisa lago sa Dios nga magahom sa tanan, ug kaniyang maigsoon kanakalapas sa duko yamot sa nahuna sa pulong sa buhat, sa kabuhat kanalang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na mamuyo ako kang Santa Maria, kananay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaniyong maigsuon, aron iyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan, unta kita sa Dios, nga magahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan sa tanang kayo, imo ang magmagkanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Sanglit ang pag-alagad kanimo, mauman ang among walay kinutubang kalipay. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi og haruban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Hinutlo gikan sa unang basahon sa Makabeyo. Ang daotang hari nga si Antioco Epiphanes, anak ni Hari Antioco ikatulo sa Syria, may usa ka kaliwat sa usa sa mga general ni Alejandro. Si Antioco Epiphanes nahimong usa ka patinga nga priso didto sa Roma sa wala pa siya mahimong hari sa Syria sa tuig usa ka gatos ug katluag pito. Niadtong panahona, may mitungha didto sa yuta sa Israel, nga usa ka pundok sa mga mabudhion nga mga Hudiyo, nga walay pagtagad sa balaod, ug maoy nagdaldal sa daghan sa among katawhan. Mingon sila, makigsabot lang kita sa mga dili Hudiyo, kay ang atong pagdumili sa papakig-abin kanila, walay kaayuhan nga midangat kanato kun dili kagubot. Kining huna-hunaa, giuyunan sa daghang mga tawo, ug ang uban kanila hilabihan kadasig, may tungod niini,
nga miadto sila sa hari ug nakadawat gikan kaniya og pagtugot aron magsunod sila sa mga batasan sa mga dili Hudeyo. Nagtukod sila dito sa Jerusalem ug usa ka estadyum sama ni adtong dito sa mga syudad nga Griego. Nagpaopera sila aron pagtago sa ilang pagkatinuli ug gibiyaan nila ang balaan nga kasabutan ug nakig-uban sila sa mga dili Hudeyo ug naghimo sila sa tanang matang sa dautan. Unya si Antioco napakanaog og usa ka kasuguan nga ang tanang mga nasod sa iyang imperyo kinahanglan mobiya sa iyang kaugalingong mga batasan ug kinahanglan mahimong usa ka katawhan. Ang tanang mga dili Hudeyo ug bisan daghan sa mga Israelita miduko niining kasuguana. Ilang gisunod ang relihiyon opisyal nga pagano ug naghalad silag mga sakripisyo ngadto sa mga Dios-Dios ug wala na sila magtuman sa adlaw nga ipapahulay. Sa ikanapulog 5 ka adlaw sa bulan sa Kislev, sa tuig 100 ug 45, si Hari Antioco nagbutang sa ang makalilisa nga talan-awon didto sa altar sa templo ug gitukod ang mga altar nga pagano didto sa mga lungsod sa tibuok nga Judea. Gihalad ang mga sakripisyo nga pagano at tubangan sa mga kabalayan ug didto sa mga kadalanan. Ang bisan unsang mga basahon sa balaod nga hikaplagan gigisi o gisunog. Ug bisan kinsa nga hisakpan nga nagdala og usa ka hulad sa balaan nga mga basahon o nagtuman sa mga balaod gipapatay sa sugo sa hari. Apan daghang mga tawo sa Israel malig-ong misukol sa kasuguan sa hari ug nagdumili sa pagkaon sa kalanon nga mahugaw sumala sa seremonyas. Gipalabi nila ang pagpakamatay kaysa pagsupak sa balaan nga kasabutan ug sa pagkaon sa dili malinis nga kalanon ug daghan ang namatay. Ang pulong sa Ginoo. Tagai ako kinabuhi, Ginoo, ug tumanon ko ang imong kasuguan. Tagai ako kinabuhi, Ginoo, ug tumanon ko ang imong puno ako sa kalagot tungod sa mga tayo nga daotan nga mibiya sa imong balaod. Bisan nagapos ako sa linag sa daotan, wala na ko ikalimti ang imong balaod. Tagai ako kinabuhi, Ginoo, ug tumanon ko ang imong kasuguan. Luwas ako sa daog-daog sa mga tao, aron bantayan ko ang imong mga sugo. Giasmagan ako sa mga daotang magkukuko nga halayo sa imong balaod. Tagay ako kinabuhi, Ginoo, ug tumanon ko ang imong kasuguan. Ang kaluwasan halayo ra sa
mga makasasala, kay wala sila mangita sa imong mga kasukuan. Giluod ako pagtanaw sa mga mitalikod kanimo, kay wala man nila bantay ang imong saad. Tagay ako kinabuhi, Ginoo, ug tumanon ko ang imong kasukuan. Ang Ginoo manaa ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa nagaduol na si Jesus sa Jericho, may usa ka buta nga naglingkod o nagpakilimos diha sa daplin sa dalan. Sa pagdungog niya sa paglabay sa panon sa mga tao, nangutana siya, unsa ba kini? Si Jesus nga taga Nazaret milabay, miingon sila kaniya. Kunya misinggit siya, Jesus, kaliwat ni David, kaluy in taon ako. Tungod ni ini, gikasab-an siya sa mga tao nga naguna ug gipahilom siya. Apan mikusog hinuon siya pagsinggit, kaliwat ni David, kaluy in taon ako. Busa, mihunong si Jesus, umisugo nga ang buta dadon ngadto kaniya. Saan hay duol na siya? Nangutana si Jesus kaniya, unsa may buot mong buhaton ko alang kanimo? Mitubag siya, Sir, kun unta ako, gusto unta ako nga makakita pag-usab. O giingnan siya ni Jesus, makakita ka, ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo. O diha-diha nakakita siya ug misunod kang Jesus ug nagpasalamat sa Dios. Sa pagkita niini sa mga tao, midaig silang tanan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay ko ikaw, O Kristo. Makakita mo nako. Arang-arang kay di mo mga buta. Sa nagtudlo pa ko sa seminaryo, sa high school, doon na may silingan nga managtiayon nga buta. Bana og asawa, ulo silang duha, buta. Unya, nangutana ko sa ilang love story. Giunsa man ninyo pag ila-ila nga ulos mamudunay kapinsanan, doon na mo mo'y mga apan,
ug niingon ang asawang padre, ako ug nga akong bana nagkaila-ila mi sa seminar sa pagmasahe, sa paghilot, sa among training, na-develop ang ilang paghigugmaay, pinaagi lang sa pagpamati sa ilang mga tingog. Kay nindot magtingog, no? Muna nga naghigugmaay sila ug milabay ang mga katuigan nga nagtipon sila ug nakaanak ug babay ang ilang anak nga gidaladala sa inahan, dili buta ang ilang anak. Unya naon sa manghitabuang nga doon na may mga nabalitaan nga ang asawa gibiyaan sa iyang bana ug miadto taon ngayog tabang, dre, ako na lang usa ang nanginabuhi kay unsaon man ang akong bana gibiyaan man mi. Uy, kaluoy, ngano man o sa hinungdan, dre, ang akong bana nakakita og lain. Tiaw mo ka na, bisag puta, nakakita og lain. Mauni ron ang ebanghelyo, dunay buta nga nakadungog sa mga kasaba. Unang utana, unsa ba kini? Ug niingon si Jesus nga taga Nazaret, milabay. Ug tan-awa, nindot kayo ang iyang pulong nga migawas yang paaba. Jesus, anak ni David, kaluy in taon ako. Bisan siya maigsuon buta, bisan siya dili makakita, apan ang iyang pag-address ni Jesus, anak ni David, kini maong buta mituo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Di siya makakita. Ang uban nakakita ni Jesus nga milabay lang, apan siya tungod sa iyang pagtuo, iyang nakita nga si Jesus mao ang Mesiyas. Gipahilom siya, apan wa sa mohilom tungod kay duna say paglaom nga kung makadungog ang Ginoo, makadungog ang Dios sa iyang singgit, dunggon siya ug mamaayo siya sa iyang balatian. Kita dinhi karon maigsuon nga nanimba sa atong dala sa atong mga intentions, daghan tag mga katuyuan ngano nga misimba kita. Daghan tag mga gipangayo sa Ginoo. Umauna nga kita kuno mga anak sa kanunayng pangayo, kinaamantay inahan sa kanunayng panabang. O kung mahisgot ta og simba, daghan pod ang mga kasagaran mo simba, mga bata, mga babae, no? Mga edad-edaran, mga lula, mga inahan, kasagaran gyud mooy musimba. Kay ang mga lalaki pod nagdebosyon man sa ang inahan, mga inahan
inahan sa kanunayng panabang, ang mga anak sa kanunayng pangayo, ug ang mga amahan sa kanunayng panabong. Muna kung makakita mo og sabungan, perting dagahan na naglinya ang mga habal-habal. Naatay mga gipangayo, usa niini kayuhan gayud sa atong panglawas, kayuhan sa atong pamilya, kayuhan sa mga mahal nato sa kinabuhi. Mugkasagaran kining tanan nga atong gipangayo gidungog sa Ginoo, gidungog tungod sa tabang sa mahal nga Berhen sa Rigla. Umuna nga daghan kayo ang debosyon sa mahal nga Berhen tungod kay siya inahan man ni Jesus ang atong manunubos. Ug ang atong Ginoo dili man makabalibad kung ang inahana ang muhangyo kaniya. Umuna nga daghan tag mga grasya nga nadawat. Ug tungod ni namigsuon gitagaan ta nining mata sa pagtuo nga ang Dios kanunay gayud nga mupatalinghog sa atong mga pag-ampo. Gunta atong balusan o bayran ang kaayo sa Dios. Diha usab sa atong pagkakita o pagtan-aw sa panginahanglan sa atong mga igsuon nga mga kabus. Daghan karon mga igsuon nato nga nanginahanglan ang mga naigo sa linog, sila nanginahanglan sa atong tabang, sa atong mga pag-ampo. Ang mga naigo sa bagyo, sa mga nawad-an og pamilya ug kabanay tungod sa baha, tungod sa bagyo nga Tino, daghan kaayo karon ato maigsuon nga nagkalisod-lisod. O tungod kay gitagaan matagmata sa Dios. Ug ang purpose sa atong mata dili lang nga mutan-aw ta alang sa atong kayuhang sa kaugalingon natong kayuhan. Apan gitagaan kita duha ka mata aron kita makalingi sa wala, sa tuo, aron kung naatay makita ato silang paambitan sa unsa may anaa kanato nga mga kabulahanan ug mga kayuhan. Ug muni magsuon nga ang mahal nga Birhen, ang atong Ginoong Hesus, nag-uban sila kanunay kanato ug di gyud ta nila pasagdan. Ipadayon nato ang pagtan-aw sa atong mga mata sa pagtuo nga atong makita ang larawan sa Dios sa matag usa kanato. Tungod kay ang atong dagway, ang atong hulagway, larawan o kasamahan man sa atong Dios. Hinaut unta nga magtinabangay kita sa pagpalambo, sa pagtukod sa gingarian sa Dios dinhi sa kalibutan. Ug ang pundasyon niini mauguyod ang atong gugma, pagtuo, pagsalig o paglaom sa Dios nga mo'y magdala kanato sa tinuod nga kinabuhi, maghimo kanato nga mga anak sa Dios. Ug busa sa atong pagpaday ning santo sa misa karon atong iampo ang tanan nato maigsuon nga dunay
nagpainahanglan alang sa kayuhan sa mga balatian, lawas ug kalag. Ug nga matag usa ka nato mahimutang instrumento sa kaayo ug gugma sa Dios ngadto sa uban. Hinaot paunta. Uban sa hugot nga pagtuo sa Dios nga wala gyud mubiya sa iyang katawhan atong dadon ngadto kaniya ang atong mga pag-ampo nga ug mga pangamuyo. Moingon kita, Amahan pinagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Rigla, dungga ang among pag-ampo. Pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Rigla, dungga ang among pag-ampo. Nga ang Santo Papa, kaobispuhan o kaparian, mapaghimata sa Kristohanong katilingban ug mudasig kanila sa pag-amuma sa mga naghinahanglan. Mag-ampo kita. Pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Rigla, dungga ang among pag-ampo. Nga dinasig sa paginiingnan ni Maria, ang ato mga opisyal sa gobyerno, magmabination kanunay sa kahimtang sa iyang ginsakupan, ilabi na ang mga gitamay, gisalikway o gidaog-daog sa katilingban. Mag-ampo kita. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Rigla, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga adunay kakulian sa panglawas, ilabi na ang mga buta, makasinati sa makaalim nga presensya sa Diyos. Mag-ampo kita. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Rigla, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga pilgrims, sponsors, benefactors, o kanatong tanan nga nagtigom karon, magmadasigon kita nga mupaambit sa atong mga grasya. Mag-ampo kita. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Rigla, dungga ang among pag-ampo. Nga ang halandong Teofilo Camumot, obispo ug sulugoon sa Dios, Jules Chevalier, pari, mabayo na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Rigla, dungga ang among pag-ampo. Nga ang atong mga kaigsuunan nga tiniwala na maangkon nila ang walay katapusang himaya sa langit. Mag-ampo kita. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Rigla, dungga ang among pag-ampo. Sa kahilom, atong ipadangat ang tagsa-tagsa nato na mga katuyuan. Muhilom sa kadiyo. Mag-ampo kita. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Rigla, Dungga. dungga ang among pag-ampo. Nagugmaong Amahan, tabangi kami nga magmahinangpon sa adlaw kanusa makasudong kami sa imong naong ug mayusa kami uban kanimo sa imong gingharian. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mahigsoon pagampo kamo aron ang ako ug iyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan nga magahom sa tanan. O Ginoong
Diyos na mo itugot nga magasa nga mong gihalad, magdugang sa among gugma kanimo, magdala ka namo nga na sa kinabuhing tunay, kini mo gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaaga ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahal Dios nga tunay ang mga gahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magdahay kami kanimo sa mga kabulungan sa imong grasya diha sa imong pagpamalandong sa kampitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumanan ni Maria kanunay Birhen, may dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat. Pagkakaibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan, ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban. Sa imong pagsudong sa kamapausanon ni Maria, imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa walay hunong nga pag-awit. Santos, gud ikaw, Ginoong tuburan sa nagkasantos, ipadala ang imong espiritu at pagsantos ni magasa, at mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pain, ipasalamat kanimo, mipikas sumihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Luwata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, pumihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawatag kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa kong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron maghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron maghandom sa kamatayon pagpanahon ni Hesus Kristo, nagahalat kami kanimo amahan, kaning pansa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang umualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Inundumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mapanaho sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kami tanan himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria nginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana uban sa mga apostoles us tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo kaw nga dahigon ug amo kaw nga himayaon pinahagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya bang ganiyag diha ganiya, gihadagan na ganimo mga gahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita ngatus nung langit nung amahan natong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahalayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos.
Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Usibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahangturen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaaga ninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Peace be with you. Peace with you. Kini maong kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nawi sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang Eucharistia nga among gisaulog, ang paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugmag kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaaga ninyo. Iduko ang inyong mga ulo alang sa pagpindisyon. Ang Diyos ay pinagi sa pag-anak ni Santa Maria nga Birhen,
Nahigugma sa pagtubos sa kaliwat sa mga tao, maghupungon ta kaninyo sa iyang panalangin. Sa kanunay ug sa tanang dapit, malabanan ng tagamo sa Birhen, pinagi kang kinsa mahimo kamong tako sa pagdawat sa magbubuot sa kinabuhi. O kamo nga karong adlaw nagkatigom nga madasigon aron pagsaulog sa pista ni Maria, magdala unta og mga gasa sa mga kalipay nga espirituhanon ug sa mga ganting nga langit nun. Ug manalangin kayo ang Dios nga magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Tapos ng misa atong dalang gugmaw kalinaw ni Kristo.